Good morning mga kakigwa, kakigwakers naton diha Luzon, Visayas, Mindanao ni ana sad ang inyong kakigwa naglaroy-laroy. So, kay naglaroy-laroy atong labyan ang SMC side mga kakigwa mo kini siya ang SMC side diri sa Cebu at bangjud kay ni siya og dagat mga kakigwa. Grabe jud ni siya kadako na aka sa sulod pero karon nara ta sa gawas kay ato ra man siya kilabyan charot. So mao na siya mga kakigwa tan-awa. Nindot kaayo tan-awon sa gawas pagani na unsa ka umusulod ka gutomon ka kay daghang kay pagkaon sa sulod. Tumo ni siya mga kakigwa na ata sa SRP mga kakigwa ug magyan nato ni kining bridge nga to makita mo na gitawag nila CCLEX. So ato nang maagian karon mga kakigwa no labyan na dili ta din ha moagi kay straight naman ta pamandawi man ta mga kakigwa. So straight lang ta. So para makita sa dang atong panagway ato sa atong bangang kamera oy para makita ang kagwapa. Ay charot. So mo ni basta anak sa Ginoo muhamis jud na imuhang dagway. Kaya timanon man ta pag-ayo sa Ginoo panggaon man ta pag-ayo niya. Og amping dai sa tanang mga driver din ha madagkog magagmay inyong gidrivean din ha amping gud mo. So na siya ang CCLEX mga kakigwa nga ato makitaan no, pero ato na siyang agian og mao ni siya kakigwa ang CCLEX kumusa ka din ha padong na siya Cordoba pero kita padong mantag Mandawi straight rata dili ta mosuludin ha kay kana siya padong na Cordoba kita si ari ratas Mandawi mga kakigwa so straight tanawan ninyo ang dagat mga kakigwa. Grabe yo pinaw kayo ang mga dagat ayun man ang langit grabe ka tinaw ni sabay sa atong pagbiyahe nga malinawon o karon mga kakigwa diri ni sud na ta sa tunnel mga kakigwa mo ni siya ang tunnel diri lusot ta ani unahan sa Pier 1 Pier 2 na siguro na siya mga kakigwa I don't know basin ha amping jud kay kusog kay managan diri ang mga kuan sakyanan dili gyud mo preno basta na ka diri sa ilaw. Hallelujah amping gyud mo tanan mga drivers no, mga ka-driver pag amping gyud mo. So mao na ni siya mga kakigwa ato nang gilabyan ang Robinson Galleria no Pertris na mangguro ni dire or unsa ni siya diri dapita sorry wala jud kay ba wala ko ka familiar sa lugar basta kay nilabay lang tag Robinson o atong silpihan naron mapamatuod jud diba ni agi gid tag Robinson o kana atong Matrix nga si John Lloyd ay charot mga kakigwa diba so mo na siya mga kakigwa. So karon mga kakigwa kay mosulod na ta padulang sa Mandawi pamandawi na ta mga kakigwa diba grabe kusugas daga na mo ani mga kakigwa pero nindot kay tan-awon nimong panahon mga kakigwa kay linaw kaayo kung tutukan nimo ang langit grabe makaana jud ka mga kakigwa hasta ang presensya sa Ginoo nag-uban gid sa imuha ug mo na ni siya mga kakigwa ni agi namig SNR labyan lang nato mga kakigwa kay dili man ta diha makasulod mga kakigwa agi ra gyud ta kay dili man ta membro ha so ay kabla ka mga kakigwa kay magpamembro niya ta din na so na siya mga kakigwa ang SNR diri sa Mandawi. So muna siya mga kakigwa atong tutukan so mo ni mga kakigwa ni abot na mi sa Mandawi pa nagsabungan og mo ni ang area na delete ang ako usa ka video ganiha nga na ako dito dool sa gate. So mo ni lang ni ang nabili. So mo na siyang nagkamanag sa mga salamat sa pagtutukan ka na mo